Kanusa pa man na mo sa kuha? Ay, sorry. Abot na lang. Sorry Abot kayo. na lagi na. Okay. Nakasugod na ba lagi inom? Lain na ba na? Di, ako wala ba? Uy. Ganahan ka mainom nilangaw? Hindi, nalagi. Lain na ba na? Bali nilangaw eh. Kanindot ba kanitingog? Vitamins na ba? Vitamins. Ito ka na ako si Pabot na. Pwede riya bro dali. Okay ra. Ha? Iya bo dia. Alis gawas. Ikaw kay kanibalaya kung mura mo ning wala siya. Daan ko nga. Ako na sa sunod. Lagi tiwasan ng istorya bro balay sa kuan basa kana mi sa okay. Lain mo na pinom. Ito na rin. Tara, kondisyon mo kayo ba? Sus! Ito ko asawa ba? Nung abroad ba? Oh, Ito sa Alaska. Ang nakita na ko sa ka-video. iyay. Nadiri sa tong tapad ron. Ano? Naabot ko. Kana, wala gimilabot na eh. Samot na niya. Dugay kayo ko Dugay lagi? Oh, imo ha, Ako gini. na rin ako. Imo ha, Kini ba? Mari. Sus! Jod na. Mukha rin. Ah, lumiyan eh. Kami bitaw. Gabi na. Ikaw ro ta na, sao na. Sa saon lang. Ha? Wala may uwan na. Kasudlan ng uwan. Nako, brigahe Ah, ba na lingaw. rin? Wagi mo Ano pait mo niya ko ah? Tangis ka ninyo Sakol eh. man tubig uwan. Uy, ayo. Sakol man gini uwan ganiya. Yan ya, tiwas sa imong istorya na. Naon sa mo tre? Kao pa na ito. Tridura lagi. Guta. Nagi dire na to. Naadyo lagi diri. Sus. Kana, tama ka na pagbuta. Pagpungol-pungol ra na siya. Ano? Pagpungol-pungol ra na siya. Ano lang eh? Kana, kan mag-istorya. Wa ko ka kuan ba? Wa maguguato nga tayo. Oh, tawag-tawag ko sa misis nga abroad niya iman-iman nakauli na sa Pilipinas. Nagkulitan siya ako. Ay, nasus. Lipat ka Oh, dire. mas maayo huggon ko ron. Di ko huggon ron. Na ako mas bagan ron. Wala kaya ata. Usa? Wa pa mo ka balog sumbag nga maglupad no. Wa pa no. Wa gid. Ah, bas makatilaw mo ron. Di kanang bajison di lang ta magisgot na kay kana nangagi na lumalap nilabay na. Mo, Di na to okay. magbarikon gani. Mo. Oh, mao bitaw. Nilabay pero ang akong Oh, kasi di, mao gani. kamuon. Nada dire naginom ta jamming ta. So katubangan pas nga agyan na lang to na. Sakitan sa. Nanabugi kapikas nga iyang nakita. Di jud lagi lang lim. Ayaw lagi, ayaw. Ikaw kung mahigugma ka Oo, sa mga babae. Oh, nya wa mo. Imong tanang lawas imong ihatag. Oh, unya. Lagot kay ko kay Oh, wa oh. ko ihatag. Ikaw nakagusto ka niya, siya kagusto nimo. Dito Mao. sa nakagusto ni Crispin. Ang problema kay Kaya mamugos na ka. kasado mami. Maapil ta sa yung krakin. Kasado, mi. Jamming ta. Kasado mi nga walay papel. Jamming ta. Yan, may mo maginana kayo, maginana. Wala. Ligaw ka na to ka. Ayaw. Tagay. Tagay. Nya. Ano ba kapila-pila? Ay, magkadlog ka. Sus. Kaya kita rin ang tawag isumbag na bungkag. Nabungkag na to imong isumban. Oh. Ako gistoryahan ako nabalik. Sa. Ay, kupugsa. Ayaw. Ayaw jud. Sus. Adi, di, lain good. Lain mati ba? Jamming nga to. Kana natin problema ay diri ta naglingaw-lingaw. Tayo pag inana. Malagi. Kaya mga kasdangan ano Malagi. Hindi ka ganahan magawas ka dito. Gawas ka. Unsa ba gusto nimo Ay, ay? sa pag-away. Ay, sa Ay, pag-away. pag-inana. Ato sa Ay, pag-inana. Ah, unsa lagi? Kasi nga to ka mahablok ni mo buhanga ka. Reni pa to ah. Eh, Gusto Diyos niyo. sa Diyos sa buhanga ni mo. Ay, ko ka. Sus kaya nimo ba yan? Uy. Hindi ko ka. Sumag ka na suno. Pagkakon eh. Patayan mo to na. Kuna ka uli ka dito. Kailangan na sus. Ayan, yung bating sila. Oh, no. Ay, lagi. Klaro sus. Pigda niyo doon ay. Di, bati kay pariba. Pili ninyong balik. Di ba? Puntar mo sa tungod. Ah, supo. Ah, kini mo boss, drama lang ni pero mag-practice mi kay ugma so tennis. And Kota, putol ko nito itong buwang ninyo. dakuasin mo lawas mo. Hindi na ka basa. Muli. Hindi na lang. Ikaw ninyo ay. Kaya. Iwito nyo. Ikaw. Oh, simple kong tagay. Bayo na ka. Oh, ino. Ramil. Odan. Katagiyas Ano mo nila? na iba. Ay, patagay. Ay, mamawa Ay, Puting na kong lawas. sa limo. Bok ka lagi. Kibaw lagi. Omis. Ano?